Kita mga anak sa buhi nga Dios, gipalit sa dugo ni Hesus, mga manununod sa usa ka walay katapusan nga panulundon uban kaniya. Dili kita mga ilo, wala kita magatubang pinaagi sa atong mga kaugalingon lamang sa pagbuntog sa mga babag. Iya kita og si Hesus misaan, dili ko kamo pagabiyaan na daw mga ilo. Ang usa nga nagpalit sa atong walay katapusan nga kaluwasan, mauusab ang responsable alang sa atong kanabugan. Naghatag siya og walay kinutuban nga mga kapanguhaan alang sa iyang mga higugma nga mga anak sa yuta. Dili ba nimo buhaton ang sama kung ang imong mga anak na kinahanglan ng tabang? Si Hesus misaan nga ang Amahan padala sa Espiritu sa kamatuoran. Kini nga sakop sa Trinidad moabot aron sa pag-iya kanato adto sa tanang kamatuoran. Ug ang kinauyukan nga kamatuoran mao si Hesus nga iyang gihimaya ug ipasabot. Siya gitawag nga magtatabang. Ang Griego nga pulong dinhi mao ang parakletos, nga sa Ingles mahimong mahubaron nga magpupay, magdadasi, manlalaban o usa nga moduol sa pagtabang. Si Hesus mismo gitawag usab nga parakletos. Nagpadala ang Dios og mga balaang magtatabang. Si Hesus isip manluluwas ug ang Espiritu isip magpupay. Wala kita maginusara ang mga higante sa sala ug namatayon na buntog na ni Hesus sa krus ug iyang gihimo ang tanan. Siya nagtagana sa tanan aron sa paghatag og gahom ug paglipay sa iyang mga anak sa yuta. Bisan unsa ang ilang giatubang. Ang atong Dios labaw pa kadako kaysa mga higante nga atong giatubang. Busa dili kita magtutok sa gidakon sa mga higante kun dili sa gahom sa atong Dios.